Mayong buntag kanatong tanan. Ang atong ebanghelyo nag-isyu kini sa pag mga balaod. Balaod sa Dios pinaagi sa buhat sa maayo. Aron ang tao makahimo sa wala magpasabot nga ang tao mamatay kundili magtuman, magmatinud-anon sa mga pagserbisyo ngadto sa Dios. Ang mga parasiyo o ang mga magtutudlo sa balaod sa unang panahon, nagbuhat sila apan wala mahisubay sa pagtulunan nga gihatag sa Dios. Karon nga panahon, ang gitudlo sa Dios nga ang tao magbuhat sa kabubuton sa Dios nga may paghigugma sa mga tao. Sa 5:23 nagahisgot sa maong paghalad. Kung maghalad ka ngadto sa Dios sa mga halad, kinahanglan imong sutaon ang imong kaugalingon kung aduna bay nasilo kanimo ug aduna bay nasuko kanimo. Kay nag-ingon ang pulong sa Dios sa atong ebanghelyo nga kung nahinumduman mo nga adunay nasilo kanimo, biyai ang imong halad og pangita ang tao nga nasilo kanimo og pakiguli kaniya. Unya balik ay paihalad nimo kay ang Dios andam sa pagtinud-anon magtuman sa sugo sa Dios. Og paghinulsol ito makita sa Ezekiel kapitulo 21 nga ang tao og dili mamatay. Tuntan ang sala. Gagmay man og tungod kay nag-ingon ang pulong sa ang og nahilayo. Wala insinted niini. Kitang tanan mga igsoon. Tungod kay tao nga dili pariha sa kagamhanan sa Dios. Tungod sa atong pagkatawhanon, mo nang kitang tanan ay sakop niini nga nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Apan ang grasya nga mao ang pagluwas kanato mo'y nakahatag natog kadasig di niingon siya kung kinsa katong tao nga may pagsalig ngadto sa Dios, andam ang Dios paghatag og kapasayloan labi na kung makita sa Dios ang imong kasing-kasing nga matinud-anon ka nga magbasol, maghinulsol. Kay ang Dios mga igsoon gugma. Naingon dire nga dili siya malipat sa kasing-kasing. Mga igsoon ko ni Kristo, ang tinuod na ang tanan pang-anhi sa Dios sa kalibutan mao ang paghatag kanato og tiunay nga pagtugma natong tanan sa Dios og sa mga tao. Kay ingon ang pulong sa Dios nga kinahanglan musod mupadayon ka mutuon kita sa pulong sa Dios mubuhat
kabubuton nga gipabuhat sa Dios kanato. Sa tao nga magtinumanon, matinud-anon sa pagbuhat sa iyang mga gipangayo. Ang tao mo plano, pero ang plano sa tao, ang Dios ra maoy mahibalo sa tanan. Siya ra ang maghatag kanato og ganti, kadaugan. Siya ra ang maghatag kanato og kaayuhan. Kung unsa man ang atong ginapangayo diha kaniya, ang Dios andam sa pagtabang sa tao nga mangayo og sa panginahanglanon sa tanan nga mga aktibos sa mga kinahanglan sa atong kinabuhi. Andam siya mutabang niini. Kay ang Dios sa mga hunghong na nagkalay-lait, ito lamang ang tao nga matinud-an nga mangayo. Ay ang Dios makita niya ang kasing-kasing ng tao. Makita niya kung unsa ang ana sa imong una-una. Tungod kay ang atong gialagaran nga Dios, Dios siya nga gamhanan. Sa tanantang mga problema, mga kasakit, isalig nato sa Dios. Kay siya andam sa pagtabang sa tao nga muduol, musampit, nga mangayo sa iyang panabang. Sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, sa atong paglakaw, sa atong paglawig niini nga kalibutan, ang Dios nasayod ng daan kung sa kita. Kinsa kita nga nangalagad diha kaniya. Adunay mga panahon nga masipya ta. Pero ang Dios anda mo pasaylo sa tao nga matinud-anon, nga mangayog ka pasayloan, mangayo o pasaylo ngadto sa Dios. Kay niingon siya, kung duna kay kaaway, duula siya. Pakiguli. Aron ang Dios mutanaw sa imong gibuhat, mahimuot niini og daygon nato ang Dios tungod sa iyang paggagamhanan. Palihog manindog.